Mga igsuon, ani akita karon sa ikawa-agwalo nga Domingo sulod sa tuig. Ang Ebanghelyo karong adlawa, si San Mateo, naghisgot mahitungod sa usa ka hari nga sa makaduha kahigayon mipadala sa iyang mga sinugo aron pagdapit sa mga pinasidunggang bisita alang sa kasal sa iyang anak. Apan, ang mga pinasidunggang dinapit wala magtagad sa maong pagdapit. Gani ang uban kanila na nga suko pahinoon. Sakalit lang ang kasadya sa pagsaulog midangat hinoon ngadto sa pagsilot. So walay pagpili sa bag-ong mga bisita nga gitigom gikan sa mga kadalanan aron mapuno ang hawanan sa bangkete. Apan dihay usa ka kabus nga gitambog sa kangitngit sa gawas tungod kay wala siya'y panahon ni kahimuan nga makasulob siyag sapot alang sa kasal. Kining talagsaong sugilanon nagtugan og mas halaw nga kahulugan. Kining maong sambingay naglarawan sa malipayong kasaulugan og pag-inambitay diin ang mga Israelita mo'y unang mga dinapit. Apan nagdumili ang Israel sa pagdawat sa mga pagdapit sa mga propeta og sa mga matarong. Bisan gani niining katapusang pagdapit nga gihimo ni Jesus og sa iyang mga apostoles, ang Israel nagdumili lang gihapon. Ang ilang syudad, ang Jerusalem, gigunob sa mga Romanhon ni adtong tuig 70. Ang unang mga Kristiyanos miisip nini nga usa ka tataw nga ilhanan nga ang maong pagdapit gihimo diay alang sa tanang katawhan. Apan maulagi kana daghan ang dinapit ug diutay ra ang pinili. Mahimo man nga ang mga Kristiyano kita sa ngalan lang kay dili man kita buot nga makahig ug mabag-o. Mahimo man nga mituo kita nga gidapit ta alang sa bangkete sa ginarian bisan kon pabilin kitang wala magtagad sa basiyong plato at ubangan sa daghang mga bata sa tibuok kalibutan. Ang pagkinabuhi isip binunyagan mao'y importante og dili ang papel nga nagmatuod nga ikaw na bunyagan. Nga ang pagkinabuhi mao ang sapot nga gihisgutan ni San Pablo sa iyang pag-ingon. Isulob ninyo ang bagong tao nga gibuhat sa Dios sama sa iyang dagway nga makita diha sa matuod nga kinabuhing matarong ug balaan. Kun ikaw walay sapot alang sa kasal, ang imong imbitasyon sa maong kasal dili mahinungdanon alang sa hari. Ato kining pamalandungan karon. Ikaw nagsulob ba ang tao nga gibuhat sa Dios sama sa iyang dagway nga madawat nimo sa dihang ikaw gibunyagan? Hinumdumi nga dili ang papel ang nagmatuod nga ikaw na bunyagan ang maoy importante. Ang mahinungdanon mao nga ikaw nagkinabuhi isip binunyagan. Mga igsoon, palihog manindog ug atong awiton ng awit sa pagsugod. Ano?
Mga igsoon ko rin ni Kristo, nianat kita karon sa ikakauhaag walo nga Domingo sulod sa tuig. Ang atong ebanghelyo karon nagpahinumdong kanato sa kanunay nga imbitasyon sa Dios sa pagpakighiusa kaniya diha sa bangketi. Bangketi sa Santos nga misa. Busa magpasalamat kita sa Ginoo sa tanan nga mga grasya nga kanunay niyang gipaambit kanato. Labi na gyud ang pagpaambit niya sa iyang kaugalingon diha sa Santos nga misa nga mao'y atong gisaw-an ug giambitan ang iyang pulong ug ang iyang lawas ug dugo. Padayon sa kita nga mag-ampo alang sa atong mga igsuon nga naghangyo nagsangpit sa atong mga pag-ampo. Sa ngalan sa Mahal ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo, ang gugma sa Dios, ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo, maanaa kaninyo. Mga igsuon, maghinulsol kita sa atong mga sala, aron maandam kita sa pagsaulog nining Santos nga misa. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala, dad-un unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Himaya sa Dios dito sa langit.
Ikaw nagaling sa pusa, amang dawa ka ang pangamoy. Kay ikaw lang ang sa ikaw na magampo kita, O Ginoo, among hinabang ug magaagak, himua ang among mga kinabuhi nga magbarog diha sa imong gugma, ug ang among gugma kanimo mulutaw unta diha sa among kadasig sa pagbuhat ug maayo alang sa uban. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Jesucristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimog sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Pagbasa gikan sa basahon ni propeta Isayas. Niining bukira, himuon sa Ginoo ang labing gamhanan alang sa tanang katawhan nga usa ka kumbira sa mga lamiang pagkaon ug labing maayong bino. Ug langkato niya ang panganod sa kagulanan nga nagpandong sa kanasuran. Wagtangon sa Ginoong Diyos ang kamatayon ug pahiran ang mga luha, ug papaso niya ang kaulaw sa iyang katawhan. Mao kini ang gisulti sa Ginoo. Ikaingon ni adtong adlawa, siya mao ang atong Diyos nga atong gilauman, nga maoy muluwas kanato. Siya ang atong gipaabot, maglipay kita sa iyang pagluwas kanato. Kay dinhi ni ining bukira, magpabilin ang gahom sa Ginoo, apan tunob-tunoban ang Moab ingon sa Uhot nga tunob-tunoban diha sa Tae. Ang pulong sa Ginoo. Magbalantay ka na ko ang Ginoo, wala na'y magmakulang pagkanak ko. Magbalantay ka na ko ang Ginoo, wala na'y magmakulang pagkanak ko. Magbalantay ka na ko ang Ginoo, wala na'y magmakulang pagkanak ko. Sa lunaw nga sibsibanan, iya kong agipapahulay. Sa daplin sa malinawon nga tubig, iya kong gidala.
ng gihupay ang akong kalang. Ako nga gitultulan sa matarong nga mga agyanan tungod sa iyang ngalan. Bisan kon maglakaw ako sa walog nga mangitngit, wala ko'y kadlukan nga dautan. Kaya na ka man sa akong kiliran, sa imong ibubuga og sungkon, kiyatagan mo ako kaiso. Gikyaran mo ako lamisa sa akong atubangan, samtang nagtanaw ang akong mga kaaway. Giniugan mo ang akong ulo ug lana, nagaawas gayod ang akong kupa. Sunod ka na ko sa tanang mga adlaw sa akong kinabuhi, ung magpuyo ako sa balay sa Ginoo sa mga katuigan, sa katuigan. Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Pilipos. Mga igsuon, nasinati ko ang pagpuyo diha sa kawadon usa ka hamugaway. Nakatutan na ako nining paagiha sa pagkinabuhi bisan diin ug bisan kanusa. Busog ako kung gigutom, hamugaway ako kung nagkaslisod-lisod. May kalig-on ako sa pagsaguban sa tanan tungod sa gahom gihatag kanako ni Kristo. Apan dalaygon kamo tungod sa inyong pagtabang kanako sa akong mga kalisdanan. Ung akong Diyos uban sa nagingapin niyang bahandi diha kang Kristo Hesus, nagsangkap sa tanan ninyong mga kinahanglan. Daygon ta nga atong Diyos ug amahan hangtod sa kahangturan. Amen. Ang pulong sa Ginoo. Oh.
ang Ginoo man naa kaninyo. Pagbasa gikan sa santos nga Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Migamit na usab si Jesus og mga sambingay sa iyang pagpakigsulti sa mga tao. Ang gingharian sa langit sama sa usa ka hari nga naghikay og usa ka kumbira sa kasal alang sa iyang anak nga lalaki. Gisugo niya ang iyang mga sulugoon aron pagpahibalo sa mga dinapit nga paadtuon na sila sa kumbira apan mibalibad ang mga dinapit. Busa nagsugo siya og laing mga sulugoon og giingnan niya, "Sultihin ninyo ang mga dinapit nga andam na ang kumbira. Giihaw na ang akong mga baka ug ang mga pinatambok nga nati ug nahikay na ang tanan. Pangarina kamo sa kumbira sa kasal." Apan wala magtagad ang mga dinapit ug nagpadayon sila sa ilang mga buluhaton. Ang usa miadto sa iyang uma, ang usa sa iyang tindahan, samtang ang uban midakop sa mga sulugoon o gibunalan o gipatay nila. Tungod niini nasuko pag-ayo ang hari o gipadala niya ang iyang mga sundalo o gipamatay kadtong mga mamumuno o gisunog ang ilang syudad. Unya gitawag niya ang iyang mga sulugoon o giingnan, "Andam na ang akong kumbira sa kasal, apan dili angay niini ang mga tao nga akong gidapit. Busa, pangadto kamo sa kadalanan ug dapita ang tanan nga inyong makaplagan." Ug ang mga sulugoon nangadto sa kadalanan ug gidala nila ang tanan nga ilang nakaplagan maayo ug dautan ug napuno sa mga tao ang dapit nga gikumbirahan. Unya misulod ang hari aron pagtan-aw sa mga dinapit ug nakita niya ang usa ka tawo nga wala magsulob ug bisti sa kasal. Gipangutana siya sa hari, "Higala, giunsa man nimo pagsulod dinhi nga wala ka man magsulob sa bisti sa kasal?" Apan wala mutingog ang tao. Unya miingon ang hari sa iyang mga sulugoon, "Gapusa ninyo ang iyang mga kamot ug tiil ug ilabog siya ngadto sa kangitngit sa gawas. Didto maghilak siya ug magkagot ang iyang mga ngipon." Ug itapos ni Jesus ang sambingay sa pag-ingon, "Kay daghan ang gidapit, apan dutay ra ang gipili." Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Maadyong buntag sa tanan. Og malipayon nga pagpangao natong tanan. Pagpangao mo tingog. Ngay panaho santos nga misa, pakals man eh. Masigatuo mo guwan eh. Kumbira ni. Ha? Mauna nga hinaw tunta malipayon tang mitambong sa kumbira. Mga igsoon, ang atong Ebanghelyo karon usa na usab kasambingay. Og nasayod ta nga ang sambingay dunay nagpaluyo nga mensahe alang sa iyang mga maminaway. And let us remember nga ang mga listeners ni Kristo, ni Jesus, sa iyang paghatag niining maong sambingay ang mga Hudiyo. So, nga nagpasabot, naay meaning kining maong sambingay nga gipahiwatig niya sa mga Hudiyo og sa kapanahunan karon alang sa kanatong tanan. Kung kining sambingay mura-mura ni mga kaniyan, di na ra ba ko kaayo kadungog ani karon na ato mga kaluluho kalulahan kaluluhan mga punog kaalam ba kanang moingon nga uy do nga magpabadlong ta ba uy do padung mo ako pauli na nga nagpasabot paminaw nako ha. O, katagsa na raba ni karon kanang mga pasumbingay ba nga maghatod nato nga maghuna-huna tag usabay buot ipasabot ini ha. Ini halwa sige jud pabadlong. Nya naman pabadlong kay na. Mabuntis gyud kag kalita na imong gibuhat. Ha?
Yung mga kaniyad to, mga kaniyay, satol kayo. Edo, day, padung paka ako pa uli na. Pagbantay sa imong mga tunob o lakan. Yeah? Oh, ungwi nga, kung saan ba'y puti pasabot ni Uyang Adwa? Una-una, mauni mga sambingay. Mga naay nagpaluyong mensahe o meaning o makahinuktok ta kung unsay buot ipasabot ni ini. Mauni karon. Ang sambingay mahitungod sa usa ka hari nga nagkumbira sa kasal sa iyang anak nga lalaki. O giimbitar niya ang tanan. Mga isuon, what does it mean? Ang Diyos nagdapit sa mga Hudiyo nga unta mo unite sila kaniya, have intimacy with him and have fellowship with him. Nga nagbasabot, gidasig niya ang mga Hudiyo nga unta muduol kaniya, makighinabi kaniya aron ang gitawag og union, intimacy og fellowship, makabot nila. Ug mahitabo ra basad ni kining union, kining intimacy o kining fellowship, di has talad kan anan, di ba? Kung mag-ana tas talad kan anan, kung magkahiusa ta, di ha nga panahon magka heart to heart talk ta. Ha? Usahay manggawas atong mga kalipay. Usahay manggawas pod ang atong mga kasakit nga mga hinungdan nga magmuro ta bisag naa ta sa talad kan anan sa gracious pagkaon. May usahay di na matukan lamang tagkalit o madali tagkabusog kay naglalis mo dihas kananan. Ha? Umauni nga table fellowship ang gighimo ni Jesus na sambingay aron nga makita nato ang intimacy, union, and fellowship with God. Umauni tawag sa Diyos, alang ka natong tanan, dili lang sa mga Hudiyo. O giimbitar ta niya niining maong union, niining maong intimacy, niining maong fellowship sa Ginoo. Ug makita nato ni visibly in the Holy Eucharistic celebration. Ngayon, we are all invited. Mamalandong tas tulo ka mga tubag sa imbitasyon sa Ginoo. Ang unang tubag, no. Diba? Kita ninyo diya sa bingay. Ah, hala, mga sulugoon, ato na dito, kay ready na lang, ato na dito. Unsay gitubag, ningon di, apan mibalibad ang mga dinapit. Nagpadaan na po siya, lain nga sulugoon. Hala, imbitaran na to, kay andam na ang tanan. Ha? Giihaw na akong baka, akong mga kanding, ha? Hala, ato ang nagpari, kay kuan. Unya unsay tubag ningon apan wala magtagad ang mga dinapit og nagpadayon sila sa ilang mga buluhaton miadtos uma miadtos tindahan ang uban midakop na isulugoon ilang gibunalan og gipatay mga igsoon unsa may buot ipahiwatig ni Jesus ni ngadtos mga Hudiyo nga hangtod karon lanog sad nga tubag alang kanatong tanan mga igsoon buot ipasabot ni Jesus you are the chosen people of God I want you to be my people pero sila nagmagahis ilang o pero ang Dios wa mo bitiw sa iyang imbitasyon padayon siya nga nag-awhag kanila aron sila mahiduol kaniya God's patience is always there. God's love is there for the people nga muduol unta niya ug makig-union, makig-unite, makig-intimate ug makig-fellowship sa Ginoo apan gibalibaran sa uban, gibalibaran sa kadaghanan. Ug mao'y mahitabo nga the response of the invitation of God is no. Daghan ba yan ni dili lang sa mga Hudiyo nga gipanungog ni Jesus sa maong sambingay. Hangtod karon. Ha? Let us be concrete. Kining pagtukod na tug bisi, usa ni kapanawagan nga mahimo unta ang katawhan sa Dios nga hinimbahon. Ha? Usa man as mga tumong og rason, daghag mga rason pero usas mga nagunang rason nga unta ang mga tawo mahimong hinimbahon. Kay dinhi sa talad kananan sa Dios panahon santos nga misa masinati nato ang atong pag-inistoryahay sa Ginoo in the liturgy of the word God speaks to us
ang Dios nakigsulti kanato ug mitubag sa ta nagatuo kami sa usa ka Dios communication so that union and intimacy will be there fellowship mga unta sa talad kananan ug dili humba pansit ug uban pangsit saron ag ato makaon kundili ag iya mismong lawas ang atong giambitan panahon santos nga misa he offers himself but mind you brothers and sisters others responded no to the invitation and calling to attend and celebrate the mass Asa man ang misa may paadto ko sa akong uma magbugwal dito bisag adlaw ra jong Domingo ikaw pagadyod nimo asa man ang misa alkansi mupliti patagpidikab mu-oper pata maadyo pa'y maninda ginansya pata bisag Domingo sa raka oras we respond no to the invitation of Christ ikaduha yes agtubag yes dias ibanghilyo karon niingon ag hari andam na akong biras kasal dire paarian atong mga dinapit unsay gihimos mga sulugoon ni soroy dito sa kadalanan ug ilang gipang imbitar ang mga maayo og daotan ug maoy nakapuno sa kumbira they responded yes to the invitation of Jesus mga isuon buot ipasabot ni Jesus ug ipahiwatig sa mga Hudiyo nga naminaw niya kanhi ay sa dihang iyang gisugilo ning sambingaya buot diyang ipahiwatig nga oy agtawag dili lang para ninyo mga Hudiyo apil ang tanang katawhan mao ni buot ipasabot nagpasabot ang mga maayo ug di maayo gitawag nako aron makiguban kanako aron makigsuod kanako intimacy aron makiglambigit nako fellowship umaw na ang igsuon and they responded to the call of Christ they responded to the invitation of Christ yes to God daghan sad ni mga igsuon kun naay daghang no ambot asa kinsa ka pwede daghang yes no ha og mag og dirisag na ba og maghimo ka tag census no nga unsa na study ba yes or no tambong kag misas Domingo yes or no kinsa ka daghan no ha mayo na istudyuhan na Ma'am Gina's BC yes no mutambong bagyog ka sa misa matag Domingo gawas ko na ay kabilinggas lawas yes or no asa kay daghan no yes baka ha og no let me po na i-study ana da ha e mga isuon they responded yes to the invitation of Christ and thanks God most of you here responded to the call of Christ to be united with him to have intimacy with him and to have fellowship with God. Katapusan nga tubag, yes, but you cast him outside. Di ba? Di sa Ebanghelyo karon, miingon di, nigawas naghari, kay iyang gitanaw ang mga dinapit. Pagtanaw pa niya, oy, niya may wa magbistis kasal? Yeah, miingon di rin, higala, giunsa man imo pagsuod, nga wa man ka magsulob sa bistis kasal. Og iyang gitawag ag iyang mga sundalo. Hala, pagawasanin siya og itambog dito sa gawas. Og dito, magkagot, maghilak siya, magkagot ang iyang mga ngipon. Hala, unsa may buot ipasabot ini? Umaw ni hagit na to. Unsa may buot ipasabot ni ini? Mga igsuon, when we ag buot ipasabot ini, mitubag siya sa Ginoo, yes, apan ang iyang suot wala mahisibo sa unsay naas kahiladman sa iyang kasing-kasing hagit na to ni we respond
But our interior life is never transformed. Our interior life is never converted. Ugwa makit-i ni Jesus diha sa iyang bisti. Kay ang iyang bisti sukwahi sa unsay naa sa iyang kahiladman sa kasing-kasing. And this is our challenge. We are warned of a dire consequences and accepting the invitation and doing nothing except showing up. Mga isuon, hagit sad ni, labi na kanatong mitubag o misanong sa tawag sa Dios. Simbata, ato pong kaugalingon, baguhon po nato. Nitubag ta, gusto ta o communion with God, maningkamo ta. Nga ang atong kinabuhi, mapadayag po sa uban nga maayo. Umaw ni hagit o pinakahagit, simple ra mo no ta, mo yes ta, pero ang atong tibuok nga kaugalingon, ang atong hunahuna o kasing-kasing, yes basad sa tawag sa Dios sa pagbag-o sa kinabuhi. Mga isuon ko din ni Kristo, pangayon na to ang grasya na sayo ta nga dili tatakos o angayan sa grasya sa Dios, apan ang Dios wa mubitiw o wa magpanuko sa paghatag sa iyang panalangin o grasya alang kanato. O hangtod karon gipahimusla nato ang iyang grasya at panalangin. Maningkamo ta na this will lead us to transformation. This will lead us to conversion. Aron mapadayag diha sa atong kinabuhi ang unsay naas atong kahiladman sa kasing-kasing. Ang unsay naas kahiladman sa atong kasing-kasing, mapadayag unta exteriorly. What is in the interior will be manifested exteriorly. Nias atong pagtagad sa uban, atong pagpaningkamot nga matabangan ang atong mga isuong kabos, nga atong pagtubag sa panawagan ug tawag sa Dios, dihas atong isigataw ang pagbag-o sa atong kaugalingon, mao ni mga hagit ug tawag sa Ginoo nga angay sa natong tubagon ug mag-ampo ta nga unta. Taliwala sa atong pagkahuyang o pagkamasalaypon, makahimo tas pagtubag niining maong tawag sa Ginoo. Hinaot pa unta. Palihog manindo. Ipadayag nato ang atong pagtuo. Nagatuo kami sa usa ka Dios, ang Amahan, ang makagagahom sa tanan. Magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug sa tanang mga makita ug dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo. Si Jesucristo ang bugtong anak sa Dios, yanak sa Amahan sa wala pay katuigan, Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag, matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod, yanak dili binuhat usa kinaiya sa Amahan. Pinaagi kaniya nang ahimo ang tanan. Tungod ka na itong mga tao ug alang sa atong kaluwasan, mikanaog siya gikan sa langit. Sa lalang sa Espiritu Santo, nahimo siya nga may lawas gikan ni Maria nga ulay ug nahimong tao. Tungod ka na ito, ilan sa sasakrus, sugo ni Poncio Pilato, naganto siya, namatay o gilubong. Sa katulong adlaw na banhaw siya, aron matuman ang kasulatan. Misa ka sa langit, nagalingkod sa tuo sa Amahan. Mubalik siya nga may mayaon, aron pahukom sa mga buhi o sa mga minatay. Ug ang iyang gingharian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo nga maghatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa Amahan ug sa Anak, dungan sa Amahan ug sa Anak, gisimba siya ug himaya, umisulti pinagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa Santos Katoliko Apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa ka bunyag alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagkabanhaw sa mga minatay ug sa kinabuhi sa umaabot nga kalibutan. Amen. Gidapit kita sa Dios alang sa iyang bangketi sa kinabuhi. Atong pangayoon
sa manggihatagong amahan ang tanantang mga panginahanglan. Muingon kita, manggihatagong amahan, pamatia kami. Manggihatagong amahan, pamatia kami. Nga ang simbahan dinhi sa kalibutan, mutubo, mulambo, ug magkabig ug daghang katawhan, alang sa bangkete sa gingharian, magampo kita sa Ginoo. Manggihatagong amahan, pamatia kami. Nga ang mga adunahan ug kabus, managsamang mutubag sa tawag sa Diyos, magampo kita sa Ginoo. Manggihatagong amahan, pamatia kami. Nga ang atong mga kahago, magbusog sa mga gigutom sa kabuhong sa Diyos, magampo kita sa Ginoo. Manggihatagong amahan, pamatia kami. Nga mahikaplagan kitang angayan sa pagtambong sa panihapon sa kordero sa Diyos, magampo kita sa Ginoo. Manggihatagong amahan, pamatia kami. Nga ang sulugoon sa Diyos, Teofilo Kamumot Obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Manggihatagong amahan, pamatia kami. Nga ang mga nangamatay, magpuyo na sa puloyanan sa Ginoo, ug magsadya dinha sa bangkiti sa kinabuhing walay katapusan, magampo kita sa Ginoo. Mahigugmaong amahan, pamatia kami. Laming manggihatagong amahan, gitawag mo kami aron pag-ambit sa imong kabuhong, sa among pag-ampo alang sa uban, tabangi kami aron madala namo sila nganha niya ng bangkete nga giandam sa imong anak nga nagpuyo og nagahari hangtod sa kahangturan. Amen.
palihog manindo. Mga igsoon, pagampo kamu aron ang akog ang inyong sakripisyo dawaton ta sa Dios amahan makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot alang sa pagdai paghimaya sa iyong ngalan, alang usab sa tong kapuslanan ng tibok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, dawaton ang among mga pagampo gasa nga among gihala diha sa pagtuog paghigugma. Ug himo ang akining Eukaristiya, magdala ka namo nganha sa imong himaya, kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Diyos. Santos nga mahan, Diyos nga tunay ug makagagahom sa tanan, ang ayong matarong gayod, nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay nabuhi kami diha kanimo ug nahimo kaming tao. Dini sa kalibutan, dili lang kay gihatagan mo kami sa imong amahanon nga pagtagad adlaw-adlaw, kundi liusab gipasaligan mo kami sa himaya nga walay katapusan. Ang Espiritu Santo nga mibanhaw kang Hesus, mao'y imong gasa kanamo ug mao'y unang bunga sa ana sa ani nga umaabot ug among pasalig sa Pasko diha sa langit. Ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang walay hunong nga pag-ahawi. Santos gid ikaw Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu ang pagsantos niining mga gasa. Aron mahimo kini alang kanamo nga lawas sa dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kawalingon mikuha siya og paan mipasalamat kanimo. Mipigas ug mihatag niining ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kan-a kay kini mong akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa
sa samang pagi tapos ang panihapon mikuha sa sakalis mipasalamat kanimo pag-usab mihatag ninyo ngadto sa iyang mga tinun-an ug niingon dawata kini ug Panginoong kamong tanan gikan niini kay kini mawang kalis sa akong dugo sa bag-ug tunay nga kasabutan ang dugo ngay ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Paghandong sa kamatayon o pagkabanhaw ni Jesucristo, naghahalad kami kanimo mahanin ng pan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagabasalamat kami kanimo tungod kayo mo kami giisip nga ngayon nga matubang o mualagad kanimo. Himo ang nga kami nga mga lawat sa lawas sa dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Inomlumigin ang imo si man sa tibo kalibutan, imo ang mahingpit kami diha sa gugma, o ba ni Francisco, amo sa to Papa, ni Patrick Daniel, ang mga obispo sa itong mga kaparian, mga madres, mga diakon na suktan ang kalagad sa imong simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluyi kaming tanan, himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan, uban kanila amoy kong daigun ug amoy kong himayaon, pinagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya ug diha kaniya, gihatagan kanimo makagagahom nga amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Karon mag-ampo kita samahan atong gamiton mga pulong gitudlo kanato sa atong manunubos. Nga na sa mga langit pagdaigon ang imong ngalan, muabot ka na ang imong gitarian, matuman ang imong pag-uog, dili sa luta, mayroon sa kalan o namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasayo ako sa among mga sala,
maing dunya nagapasayo sa mga nakasalakayo. O gili mo kami itugya sa mga panay hinuno ang sa kami sa mangayo kami kanimo Ginoong imo kaming luwason sa tanang dautan hatagi kami sa kalinaw nining panahuna aron tinabangan sa imong kaluoy mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kami malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Ginoong Hesukristo, naging ukasin mo mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayo tanawang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, o sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw o kahiusa, ikaw nga buhi o hari, hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Ipakita ta ang atong pag-inig suunay panagdait. Ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ang gidapit alang sa bangketi sa Ginoo. Ginoo nila ang pangang talawat kanimo, panipamulong lamang mamaan. Nawa si Kristo mga tanako alang sa Ginoo.
palihog manindog. Magampo kita, o amahan nga gamhanan, ang lawas ug dugo sa imong anak, maghimo unta nga makaambit kami sa iyang Diyos nung kinabuhi, kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Pag-ampo alang sa parukya. May gugmaong Dios, gitigo mo kami isip katawhan sa bag-ong kasabutan, sinilyuhan sa dugo sa imong hinigugmang anak, among Ginoong Heso Kristo. Giumol mo kami ngadto sa usa ka katilingban sa pagtuo, paglaom o paghigugma, usa ka parian propeteko o harianon nga katawhan. Mapausanon kami nangamuyo kanimo, himua ang among mga parukya nga matuod nga kahiusahan sa mga katilingban, maampuon, masaksihon o nagasangyaw nga katilingban, usa ka katilingban nga maalagaron. Giyahi ang among mga kaparian, mga reliyoso o mga laygo nga pangulo, o ang tanan nga naghago sa parukya, uban sa imong kaalam o gugma. Panalangini ang mga parukyano nga nagalangkob sa mga parukya o sa mga GK case sa ilang paghalad sa ilang panahon, kaantiguhan o bahandi. Isip pinayalan sa imong mga grasya nga imong gigasa kanamo alang sa katukuran sa imong simbahan. Ang Espiritu Santo maglamdag, magdasig o magpabuhi unta kanamo aron makasalmot kaming madasigon sa misyon nga imong gisangon kanamo diha sa parukya. Magpadayon ta kaming mamahimong mapapalandungon nga katilingban, nagabasa sa mga timailhan sa kapanahunan, ug nagahubad niini sumala sa lamdag sa Ebanghelyo. Mamahimong ta kaming tigpatubo diha sa katilingban, magpalukop sa Ebanghelyo sa tanang suok niini, ug magpahiuli sa iyang kahapsay, sumala sa mga gikabililhon sa ginarian. Ug ang diwa sa panagtambayayong o kakuhan, magdalaunta ka namo ngadto sa dugang nga kapuno o kamabungahon nga kahiusa, uban kanimo o sa usag-usa ka namo. Kini among ipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Palihog mang lingkod. Aduna kita'y second collection para sa atong BSC o JKK. Kagahapon Oktobre 14, naghimo na usab kita og balay sa Barangay Lunoy. Ang atong gigam-an og balay mao si Chudolo Ranan. Mapasalamaton kita og dako sa tanang mga volunteers, mga barangay officials og sa tanang katawhan nga misuporta og naghatag og donasyon. Padayon kami nga nagaawhag sa inyong makanunayong pagtabang og suporta alang sa mga igsoon na itong nanginahanglan o puloyanan. Karong Sabado, Oktobre 22, ato kita magbuhat og balay sa Barangay Alihawan. Karong Oktobre 16 o 17, adlaw Lunes o Martes, walay misa din sa atong parokya tungod kay ang atong mga kaparian sa diocese sa Talibon moadto sa Panglaw alang sa duha ka adlaw nga seminar mahitungod sa BSC. Ato kining tamdan ug ato usab nga iampo ang atong mga kaparian alang niining mahinungdanong tigom. Dinhi sa atong parukya sa ulugon nato ang pista sa inahan sa makatulong dalaygon karong Oktobre 18, Merkoles. Ang prosesyon ipahigayon dungan sa adlaw-adlaw nga prosesyon matagbuntag sa may alas 5 sa buntag. Alasay sa buntag ang Santos nga misa. Sa pagkahapon sa maong petsa o adlaw, Oktobre 18, Merkoles, sa ulugon nato ang pista sa Birhen sa Barangay. Hinumduman nato nga ang pista sa Birhen sa Barangay sa ulugon matag Oktobre 16. Apan, tungod kay wala man kitay pari anang adlawa, gimove kini nga doon sa Oktobre 18. Busa gihangyo ang tanang standarte sa Birhen sa Barangay sa pagdala nganhi sa atong simbahan karong Oktobre 18 sa may alas 3 sa hapon
ug inig alas 4 sa hapon mag-usa kitag prosesyon paingon sa Ilihan Hill. Inig abot didto himon dayon ang Santos nga misa pagpasidungog sa fiesta sa Mahal nga Berhen sa barangay. Palihog ato kining tubagon ug tambungan. Daghang salamat. Halloween procession. Gihangyo ang mga principals o any representative niining musunod nga mga eskwelahan sa pag-adto sa opisina alang sa mahinungdanong katuyuan. Kanhulaw Elementary School, Kinagbaan Elementary School, Larapan Elementary School, Naatang Elementary School, CVIF, Child and Arts. Gihangyo usab ang mga presidente sa tanang religious organizations sa Pina. To all KOC members, you are reminded of our regular council meeting after the second mass. Thank you. Adunay Parish Social Action Meeting karong adlawa, Domingo, October 15, human sa second mass adto sa Parish Pastoral Center. Palihog ayaw pakyasa sa pagtambong kay daghan kita o pagahisgutan. Aduna kitay pagahimoon nga Re-Eco Seminars Alliance of Two Hearts karong October 28 sa alas 7:30 sa buntag hangtod sa alas 4 sa hapon. Pagahimoon kini para masabtan nato ang debosyon sa duha ka kasing-kasing ni Jesus ug Maria. Free registration ra kini ug magdala lang palihog ug lunch. Manghinaot kami nga makatambong kamo sa tawag sa duha ka kasing-kasing ni Jesus ug Maria. Please also invite your family and friends. Paibalo sa tanang mga lay minister sa binulan nga meeting karong adlawa human sa ikaduhang misa adto sa BIT compound. Mga schedule ug mga kalihukan sa umaabot nga kalag-kalag ang atong pagahisgutan. Daghang salamat. Sa mga tagabunga ilaya, ato sang i-cancel ang misa karong hapon dito kay Apiki sa oras niya, wapapuspadreviewed siya. Salamat kayo. Manindong. Ang ginumana ka ninyo. Ug manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Nahala na ang misa, dada sa kanunayang kalinaw ug gugma ni Kristo.